Naghatudugdugang tabang ang Office of the Vice President sa kapin 200 ka mga pamilya sa Barangay Puok sa Talisay City nga mga biktima sa Bagyong Tino. Si Attorney Ruth Castelo, spokesperson sa Office of the Vice President, mao'y miapod-apod sa mga relief goods nga bugas ug mga canned goods. Mato ni Castelo nga buot ni VP Sara Duterte nga magpadayon ang paghatag og ayuda hangtod nga makarecover ang mga biktima sa nagkadaiyang trahedya sama sa gibiling danyos sa Bagyong Tino. Samtang gitataw ni Atty. Castelo nga dakong pasalamat sa buhatan sa OVP nga gipatasaan sa Senado ang giaprubahan nga 2026 budget nga moabot sa 899 million pesos. Taas kini og 20% itandi sa 2025 OVP budget nga 733.1 million pesos. Ug nga nagpasabot kini matud pa ni Castelo nga mas daghang matabangan. Itong pondo, mas konting tao, konting number lang ang maaabot natin. But with the additional funding na binigay, hindi rin naman lahat yon pangbigay natin because we need to also upgrade some equipment in the office. Pero mas marami definitely na pamilya at mga individuals ang maaabutan natin ng tulong.